ipaibot ani. Agay! Hala! Basta yun ang muli sa imno non perino. Nak, alam mo ra bas dato pa man kasakwan na ko nga grabe man nimo gold na. Dad, mami, sakit kayong ngipon. Ay nasakit mong ngipon na. Oh. Bidaw be, nga. Ah. Hala dagka magigdaot dahil nak. Nga pa daw. Hala! Grabe na magdaot din mong ngipon dahil nak. Bakaya pa kayo sa doktor na. Kaya pa ni ay. Asa man dapat ang sakit di ay? Diri. Hala nak, dang. Hala sang dauta jud ay nak. Wi makaya pa ka na nak. Makaya pa, oy. Sige na kay kamutan nato na sa doktor. Bayaran nato na kay mong alas ti mo ato na nihatag sa doktor kay bas sumalmahal pa man no. Si magto na tag doktor na kay barag nabalaka mo kunak uy. Tara. Daw nga daw. Dali ta. Nak, nagulang-ulan jud nak no brek. Pagpandong nak di. Kulo isang anak kaon uy. Punta nak. Nak, ikabalaka na kinanatagal ki dok nak. Inasuto nak. Dok! Kasayo ba sa kong client? Ayun!